Ako si George. Ginaingon, naningkamot og trabaho ang padre di pamilya para lang sa mga anak nga mahatagan og maayong ugma. Pero laing tao lang di ay ang hinungdan nga dili kini mapadayon. Mao kini ang nitabo sa kong kinabuhi nga dili ginako mahimong may kalimtan. Hain si Clabelma. Da sa iyang kwarto, nag-study. Tao gabi, pagawasa, kay may surpresa ko sa atong anak. Ikaw, George, ha? Imo ginag-spoil ang atong anak. Dili pag-spoiling ako. Love na ko ang tanan tang mga anak. O si Clabel na lay, wa pa makagraduate. Hatagan ako sa unsa may iyang pangayoon. Agig premyo nato sa iyang mga grado nga pulos tag-as. Okay? Wow! Bagong cellphone? Oh, premyo ko na kanimo, Clavel. Paningkamot lang yun, eskwela. Aron, maparehas ka sa imong mga maguwang nga lalaki nga doon na ninindot na trabaho o dagko ang sweldo. Thank you kayo, Papa George. Og promise, patasan pa na akong grado. Kanang masatisfied din mo si Mama. Pagkaswerte ni mong anak ka. Yes, swerte kay ko, Ma. Pa, nga kamo ang ako mahaginikanan. Grabe ha, halos kita tuig man kang bagong cellphone club. Muna akong premyo friend, Suzette. From my parents. Dapat lang, this listener baya ka sa tong school. Ni-promise ko nilang Mama og Papa, Seth. Nga parehas ko sa akong mga brothers nga nindot og trabaho. Og dagko na itong sweldo. Sana all. ay, tuod ay friend ba, mukuyog ka na kaugma sa gabi eh. Ha? Asa man? May bagong nagpa-member sa sorority namo. Among i-welcome. Ay, di lang ko friend, uy. Ano man? Di ko kanang magtanaw ng mga padol-padol ninyo. Hala, oy, hinay naman gud ang pagpaddle good. Di man pareha sa ilang frat sa akong BF nga si Chef good. Sorry, Suzette. Dili lang yun ko. Okay, no props. Sus, naunsa na ba yan ang balita? Doon na siya namatay. Saod sa man, George. Kani, frat, good. Namatay kay wala kagwantas padol-padol nila. Unsa? Pasalamat lang puta nga wagid mo apil og sama niya ng atong anak. Itong mga anak ng lalaki. Ay, kay bagsige ka magpahimangno nila nga dili og dili gyud mo apil og sama ni Ana. Pastilan. Luoy lang ang mga parents ni ini. Batanong lalaki nga namatay. Tungod sa hising. Friend, doon ay problema si Jeff. Tabang ni Mipi. O saan taman mo sa pagtabang, ha? Doon na kinahibawaan nga pwedeng mag-rent, bisag room lang. Doon na, sa akong uncle. Uban ni si Jeff, ha? Di lang una siya magpakita sa parents sa iyang kabro. Kaya nga naman di ay. Nagkakita na sa dog-away ang ilang grupo sa frat. Na, doon ay wa makaagwanta sa pagpado nila gabi, namatay ni. Unsa?
imong giingon nga room for rent sa imong uncle. Friend, sorry kayo ha. Murag, lisod man kung mag-apil-apil sa inyong problema. Uy, mangutana ra ba yun na si Uncle unsay rason nga nung mo rent mo. May baon niya siya nga, usa sa mga leader sa frat ang moabang ini. Sorry kayo sa ta. Clavel. Papa George, sayop ba ko? May sa ba ko? Sa usa man anak. Nangayog tabang na kung akong BFF na si Suzette. Unya akong gipaliparan. Unsa mang tabanga pananglit? Nga mo rent ang iyang uyab sa room for rent sa ilang Uncle Roy. Anong gibalibaran man nimo? Kay complicated manggut pa. Usay buot mo ipasabot, Clavel? Usa magod sa leader sa frat ang iyang uyab nga si Chef. Og katong na news nga namatay because of hazing sa grupo. Mao man to, sa ila man to ni Chef. Unsa? Unsa oras mo agi din sa Clavel? Karong taod-taod, chef. Bro, ready na ka? Ready na ko, bro. Okay ra ka nga mo ripon ni mo iyop? Tungod sa atong grupo. Ako nang buhaton, bro. Good. Tabuning mayo mong na, bro. Aron di makailan mo sa Clavel. Nga usa kas mirip niya. Okay? Okay, bro, Chief. Muna ka ng service niya nga motor o ni Clavel nga mukuha niya gikan sa eskwelahan. Okay, bro. Mga bro, ready na mo, ha? Babaga na to ang motor gisakyang Clavel, okay? Ready na, bro. Balag! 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 No, kung sa motor, dali! Di ka, Brad! Ayaw lang palag! Di ka mama, okay? Kisa mo! Nga nagigako ninyo din ha? Ay, kahaglong, Clavel. Familiar na kong imatingog. Joel, kung mahimo, ay lang siya kung saa. Suzette, apil di kanila nga may kidnap na ako. Friend nga naman eh. Ibang lang kong kitabangan nga makatago ko dito sa room for rent. Sa imong uncle, di tani may tabo ni mo, Clavel. Para ka na. Inya na kong gidagit. Ha, di ni Dagit, kini nga mong gibuhat ni mo, day. Kudili, may buhaton pa mi nga di na ni mo may kalimtan sa tibuok mong kinabuhi, Clavel. Pasipot di mo ipasabot. Mga Brad! Eh, dali mo, dali mo. Dungan mo grape niya, ha? Para makakita tang tanan nga giunsa siya, okay? Ayaw, maluoy mo, ayaw. Barbida, halami kayong tupsan, Brad. Di ba, Brad? Ha? Pasipot di mo ipasabot anang tupos, ha? Ay, pagkahilas mo. Tupsan ka sa kong mga Brad. Aron ibalik mo sinyo, ha? Wa na uga na ka. Sige, go na mo, Brad! Go! Nagwata na Go! Go! Ayun! Tabahin ko, pugi sila! Ayaw! Suzette! Ayaw! Nalo kilamihan! Kana, sige! Ayaw! Nagkakal ninyo! Ayaw! Tabahin ko! Tabahin ko! Tabahin ko! Mauna ang angay ni mga Nganong ko ka lang may tanaw silang gibuhat, Lalo? Dahil sige ko apel ko nila, babae ko. Wakoy angay nga mulugos ni mo kapil, oy. Unsa, no?
Luya kayo siya dihang amo siyang nakitaan sa abandonadong building dito dapit sa Bukirang Bahid, Sir George. Kasi may nagbuhat inani mo sa ingon anak. Kasi May nadakpan nami nga usa sa mga nilugos sa imong anak, Sir George. Usa sa miyembro sa fraternity gang. Og nisuka siya nga apil sa pagdagit sa imong anak mao ang iyang best friend nga si Suset. Usa! Mga animal! Manimal sa tanan! Sir, idang gigubaan kong mao ni Clavel. Angay lang madugta silang tanan sa personal! Sakitan ko sa naitabo ni Clavel. Og nalipay usab ko, kay nabalog sa presuhan ang ni gang rape sa akong anak. Bago ito makasama ang kaagi ni George, dinining tulumanon. What's the style? Nagang rape style. Kini mo sugilanon gisuat ni Cecil Danyosos Cabrera, dalit sa RM